Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, atong basahon ang 1 Samuel chapter 20 verse 1 hangtod sa 3. 1 Samuel chapter 20 verse 1 hangtod sa 3. Now, dunay mga grupo nga naglikay-likay og tutlo gikan sa daang tugon. Pero ang Biblia, kinatibuk ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag. Pulong kini sa Dios, nagapadayag kini sa kinatibuk ang plano sa Dios sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako, busa aduna gihapon kitay makatunan bisan pa sa mga passages gikan sa daang tugon. Busa sa atong pagpamalandong mahitungod sa kinabuhi ug sa kamatayon, duna tay mga prinsipyo nga makatunan niini nga passage nga atong pamalandungan ning takna sa kagabhion. 1 Samuel chapter 20 verse 1 hangtod sa 3. Ang giingon dinhi, unya si David mibiya sa naiyot sa Rama ug miadto kang Jonathan, ug gipangutana ni David si Jonathan, unsa bay akong nabuhat? Unsa may dautan nga akong nabuhat sa imong amahan? Nga buot man niya akong patyon. Mitubag si Jonathan, dili kana mahitabo. Walay buhaton ang akong amahan. Gamay man nga butang udako nga dili niya ipahibalo kanako. Kung nagtinguha pa siya pagpatay kanimo, iya unta akong pahibawon. Busa dili kana tinuod. Apan mitubag si David, nasayod kaayo ang imong amahan, nga suod kitang higala, busa wala kaniya sultihi niini. Ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga namiligro ang akong kinabuhi. Gi-revise na ang translation sa Bisaya, pero ang giingon sa original Hebrew language nga aduna lamang usaka likang taliwala kanako ug sa kamatayon. Gumikan kay sa konteksto mga kaigsuunan, buot nga patyon ni Haring Saulo si David. Wala pa nahimong hari si David. Ang hari sa Israel at this time si Saulo pa. Miingon si David, usa na lang katikang ang tali kanako ug sa kamatayon. Mga kaigsuunan, mo kini description ni David sa iyang kinabuhi. Gumikan kay buot nga patyon siya ni Haring Saulo. Nagtinguha si Haring Saulo nga patyon si David, mga kaigsuunan. Ug dili gayod mahiluna si Saulo hangtod nga mapatay niya si David. Gumikan kay si David mao ang hulga sa iyang pagkahari. Si David na threaten si Haring Saulo kay David, gumikan kay klaro kayo ang gahom ug ang presensya sa Ginoo nga nagapanglihok sa kinabuhi ni David. Now, katong description ni Saulo o ni David sa iyang kaugalingon, unsa ang description niya sa iyang kinabuhi? Nga usa na lang katikang ang tali kaniya ug sa kamatayon. Usa na lang katikang, buot pasabot, duol kaayo si Haring David sa kamatayon. Kini description niya sa iyang kinabuhi, gumikan kay nagtinguha si Haring Saulo sa pagpatay kaniya. Og niadtong panahona, kung giinitan ka sa hari, mamiligro gayod ang imong kinabuhi. Mao nga nakaingon si Haring David, nga usa na lang ka likang ang tali kanako ug sa kamatayon. Pero mga kaigsuunan, dili lamang kana description sa kinabuhi ni David, kundili mauusab ka na ang description sa matag-usa nato ka kinabuhi. Nasayod ba kita nga mabuhi pa kita karong alas 10 sa gabi? Posible nga wala pa kahuman ang pagbatbat sa pulong sa Ginoo karon. Posible nga nabugtuan na usab kita sa atong gininhawa. Kung ang description ni Haring David sa iyang kinabuhi, usa na lang ka tikang tali kaniya og sa kamatayon. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mauusab kini ang description sa atong kinabuhi. Gumikan kay ang atong kinabuhi niining kalibutana hamubo lamang gayod kaayo. Aduna lamang usab usa ka tikang tali kanato ug sa kamatayon. Wala ta magdahom nga kusgan pa kita karon, baskog pa kita karon, pero ugma luya na diay kita.
sama sa nahitabo sa classmate sa akong anak nga kadula-dula pa niya, kaistorya-istorya pa niya, pagkaugma namatay, grade 3 mga kaigsuunan. You see, ang description tali sa atong kinabuhi ug sa kamatayon usa lamang ka likang mga kaigsuunan, ug dili kana exaggeration, dili kana gipalabihan nga description, gumikan kay mao gayud kana ang kamatuoran. Again, walay bisag usa ka nato nga nasayod niining taknaa kun mabuhi pa ba kita ugma. Nag-istorya mi ni Tatay Winnie ni adtong Sabado. Namatay siya Lunes. Walay nagdahom nga mupanaw siya sa Lunes kay maayo pa namong istorya. Siyempre, nangutana siya kung pila nay akong panuigon karon, mingon ko 42. Mingon siya nga, hamtong naman gyud ay ang akong mga anak tanano. Hamtong naman ang 42. Mingon, basin og ang imong hunahuna na-stuck pa sa kamanghuran nimong anak nga high school student pa. Pero 42 na ang imong kamanghurang anak, ang imong mga apo mag-college na hapit. Said, hamtong na maginaino, hangtod nga napunta sa politics ang among gihisgutan o wala niya gilimod nga ang iyang butaran ang usa ka Kristohanon nga kandidato. So, butoy among gihisgutan. Walay magdahom nga pagkalunes mga kaigsuunan, mga kahigalaan, wala na day si tatay. Mayo pa namong istorya-istorya ni adtong Sabado. Now, doon na ba'y magdahom sa atong taliwala karon nga moabot pa kita sa sunod semana? Wala kita masayod mga kaigsuunan. Ang kamatayon sigurado gayod nga mahitabo sa atong kinabuhi bisan pag-unsaon nato og likay-likay. Much of our time here on earth atong gispend nga mapugnan lamang ang kamatayon. Kung doon na tayo balatian, mo pa-check up ta sa doktor. Kung doon na tayo sakit, mo inom ta og tambal. For what reason? Aron malikayan nato ang kamatayon. Well, sa makadaghan nga higayon, murag nalikayan nato ang kamatayon. Pero moabot ra gayud ang usa ka adlaw mga kaigsuunan nga dili kita makalikay sa kamatayon. Nga maapsan ra gyud gihapon kita sa kamatayon. Kung kanus-a man na mahitabo, wala kita masayod. Ang description sa atong kinabuhi mao kini, nga aduna lamang usa ka likang tali kanato og sa kamatayon, ug dunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kagabion. Una, sigurado gayod ang kamatayon. Ikaduha, haduol gayod ang kamatayon. Haduol ang kamatayon kanato. Ayaw pag-imagine higala nga ang kamatayon layo kanato, haduol ang kamatayon kanato. Busa magbantay kita sa atong kinabuhi ug mangandam kita kanunay gumikan kay wala kita masayod sa takna ug oras kung kanus-a kinahanglan nga atubangon nato ang kamatayon. Hinaot nga tabangan kita sa Dios sa atong pagpamalandong ning takna sa kagabion. Mudangat na kita sa unang punto. The certainty of death. Ang kasiguraduhan sa kamatayon. Sigurado gayud ang kamatayon nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ngano? Gumikan kay ang ga-schedule ni ini. Ang gatakda ni ini. Ang Dios. Gatakda mi nga muuli diri sa Mindanao. 2019. Ang schedule nga namo nga muuli diri sa Mindanao. April 2020. Kay birthday nako ang Abril 20. So, April 20, 2020, nakaschedule na, nakaplano na, nga muuli mi diri sa Mindanao. Kami ang ga-schedule. Nadayon ba? Wala. Gumikan kay nag-lockdown. Gumikan kay adunay COVID-19. Kung kita mo'y magtakda sa mga buluhaton nato, adunay dakong posibilidad nga dili ka na madayon. Nakuha nato? Gumikan kay dili kita ang gagunit sa kapanahunan. Pero mga kaigsuunan, kung ang Dios ang magtakda, wala gayoy makalikay niini. Gumikan kay ang gitakda sa Ginoo, sigurado gayod nga mahitabo. Ang giingon sa Hebreohanon kapitulo 9, bersikulo 27 ang giingon dinhi. Tungod kay gitakda sa matag usa
ang mamatay makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Unsay giingon sa Hebrews 9:27? Gitakda sa Dios alang sa matag usa ang mamatay makausa lamang ug human ni ana hukman siya sa Dios. In other words, aduna nay sentensya sa kamatayon sa matag usa kanato. Matag usa kanato nagatubang sa sentensya sa kamatayon. Nganong nakaingon kita nga matag usa kanato gisentensyahan nga mamatay. Gumikan kay nahulog ang tawo sa kasalanan. Ug ang giingon sa Roma 6:23, ang giingon ni Apostol Pablo, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao nga mga kaigsuonan, bisan pa og muli kay likay kita sa kamatayon, gisentensya na kana sa Dios alang sa matag usa kanato, gitakda na kana sa Dios alang sa matag usa kanato, walay makalikay. Ngano? Roma 3:23 ang giingon ni Pablo, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Gumikan kay ang tanan nakasala, atubangon sa matag usa ang sentensya sa kamatayong pisikal, mga kaigsuonan. Kini nga appointment mandatory. Usbo nato mga kaigsuonan, kining appointment sa kamatayon mandatory. Kini nga sentensya wala gyud kini mabakwi. Si Erap Estrada gisentensyahan ni Gloria Macapagal Arroyo nga mabilanggo sa tibuok niyang kinabuhi gumikan sa kaso nga plunder, pero niadtong namiligro na ang political status ni Gloria Macapagal Arroyo, iyang gibakwi ang sentensya o gihatagan niya og kapasayloan si Erap. Mao nga nakabuhi si Erap gikan sa bilangguan. Ug daghan pa kayong mga istorya, mga kaigsuonan, nga ang sentensya gibakwi sa pangulo sa atong nasod. Pero kining sentensya sa kamatayon, sukad masukad, wala gayud kini mabakwi. Nakuha nato? Sukad masukad kini nga sentensya sa kamatayon, wala gayud kini mabakwi. Kini nga sentensya sa kamatayon, wala mahimong karaan. Dili ka makaingon nga, karaan na nga sentensya, wala na karon. Kana nga sentensya nagpabilin nga presko, nagpabilin nga bag-o, mga kaigsuonan. Gumikan kay ang matag usa kanato kinahanglan nga muatubang ni ana nga sentensya. Hinaot nga dili nimo kini baliwalaon nga mensahe ning takna sa kagabhion. Each of us tonight, posible nga karong gabi na muatubang sa sentensya sa kamatayon nga gipahamtang sa Dios alang sa matag usa kanato. Ang pisikal nga kamatayon kapila mahitabo, kausa lamang mahitabo. Ang giingon sa Hebrews 9:27, tungod kay gitakda alang sa matag usa ang mamatay sa makausa. Kapila mamatay ang tawo? Sa makausa. Ug pagkahuman ni ana hukman siya sa Dios. Now, nganong atong gi-emphasize kining sa makausa? Gumikan kay ang atong nasod sa Pilipinas, impluwensyado kini sa Indian culture. Gumikan kay sa wala pa miabot ang mga inchik diri sa Pilipinas kung atong tun-an ang kasaysayan. Ang nauna diri sa Pilipinas mga Indiano. Ang nauna diri sa Pilipinas mga Hinduism nga belief nga nagtuo sa reincarnation. Mao nga ang atong mga katigulangan, kung makakita og dako kayong alibangbang, mag-isip nga si anhing tunya ang miduaw kanato. So, asa man gikan nga tinuuhan, gikan kana sa mga Indiano, gikan kana sa Hinduismo nga mas naunang naka-impluwensya sa Pilipinas kaysa sa mga Inchik. Of course, misunod ang mga Inchik, pero mas nauna po ang Indianized culture diri sa Pilipinas. And if you study language, majority of our Philippine languages, dunay contribution ang Indo-Malay influence, mga kaigsuunan. But the Bible says, it is appointed for man to die once. Kausa lamang. Meaning to say, dili ta mahimong alibangbang,
Dili ta mahimong baka, dili kita mahimong butiki, bisag unsa nga kuan, kausa lamang kita mamatay ug pagkahuman ni ana hukman kita sa Dios. Now, seryoso ang kamatayon. Gumikan kay pagkahuman sa kamatayon, mao ang paghukom, as it is appointed for man to die once, and after that to face judgment. Wala giingon diri nga as it is appointed for man to die once and after 40 days he will face judgment. Wala giingon as it is appointed for man to die once and after 10 years he will face judgment. No. The moment nga nabugtuan o ginhawa ang usa ka tawo, that is the moment nga gitransport siya sa presensya sa atong Dios ug iyang gidawat or iyang pagadawaton ang paghukom sa Ginoo. Kanusa gidawat ni Tatay Winnie ang paghukom sa Dios sa iyang kinabuhi. Namatay siya ni adtong Abril 25 ug ni adtong Abril 25 usab siya gihukman sa Dios. Ug ang atong paglaom nang hinaot kita nga sa wala pa namatay si tatay, nailhan niya ang Ginoo sa tinuoray gayod. Tinuod siya nga naghinulsol sa iyang sala ug tinuod siya nga misalig kang Kristo lamang. Ingon nga iyang bugtong Dios ug manluluwas, gumikan kay ang atong kaluwasan dili pinaagi sa atong mayong binuhatan, kundili pinaagi lamang sa grasya sa Dios nga nakadamot sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, isip igo na nga bayad alang sa silot sa atong sala ug alang sa gahom sa sala nga nagakontrolar sa tanang mga wala pa kang Kristo. I can only say na hinaot nga nailhan gyud ni Tatay Winnie sa tinuoray gayod ang atong buhi nga Dios. Now, masayra nato kini sa adlaw sa paghukom kung makita nato si tatay sa kahimayaan. Kundili wala gyud ta masayod. Pero ang atong concern karon dili na si tatay, kundili ang matag usa ka nato. Anaa ba kita sa grasya sa Ginoo sa kaluwasan? Let's no longer think about Tatay Winnie. Sakit nga pamalandungon nga kung wa niya mailhi ang atong buhi nga Dios. Posible nga wala pod mailhi ni Tio Julie ang atong buhi nga Dios. Posible nga wa pod mailhi ni Tio Longfilo ang atong buhi nga Dios. Nagkita na sila sa laing kinabuhi, apan ang ilang reunion sa laing kinabuhi adunay pag-antos. Nang hinaot kita nga nailhan nila ang atong buhi nga Dios samtang buhi pa sila og nagkita sila ni Tatay Anghel gumikan kay dunay dakong paglaom nga nailhan ni Tatay Anghel ang atong buhi nga Dios. Otherwise, nagkita ay si Tio Julie, si Tio Longfilo, si Tatay Winnie ug si Nanay Flora. Nagtuok kita nga si Tita Minding anaa sa grasya sa Ginoo. Sumala sa iyang testimonyo ug sumala sa iyang kinabuhi. We can only hope. We cannot say with all finality, but again, let us not fix our focus on them. Let us fix our focus on you. On you. Sa matagusa ka nato. Anaa na ba kita sa grasya? Ang tinuod nga anaa sa grasya, nagkinabuhi uyon sa grasya. Ug ang grasya sa Dios dili disgrasya. Ang grasya sa Ginoo nagbunga og pagkabalaan sa kinabuhi. Ang grasya sa Ginoo adunay bag-ong kasing-kasing ug bag-ong hunahuna. Ang grasya sa Ginoo nagpahiling kawas gikan sa paghigugma sa sala ngadto sa paghigugma sa pagkabalaan. Mao kana ang grasya. Now si Anhing Pio, paborito nga panday ni tatay. Gumikan kay pulido kung mo trabaho. Pulido. Nindot jud kay mo panday. Doon na quality. Kung si Pio ang pagahisgutan, ang salog sa banggira, wala gayoy buhok-buhok sa kawayan nga nahabilin. Sinaw kaayo. Si Anhing Boy ilang tindog. Kung pag-ayo sa gitara ang pagahisgutan, makamao. Makamao gyud. Muna nga kung mabuak ang among gitara sa una, Boy ilang tindog dayon. Gumikan kay dunay trademark mga kaigsuunan. Ang grasya dunay trademark.
ang grasya dunay pagkabalaan nga mo resulta. Dili nato ipakamabaw ang grasya sa Dios. Ang grasya dunay pagkabalaan. Kung ikaw giluwas sa grasya sa Dios, dunay ebidensya sa atong kinabuhi. Dunay kabag-uhan. Ang kasing-kasing mapinasayloon, ang kasing-kasing dili masinahon, ang kasing-kasing dili madinumtanon, ang kasing-kasing nahigugma sa pagsimba sa Dios ug paghimaya sa iyang buhi nga pangalan. Ug ang kasing-kasing galikay sa tanang mga kahilayan ug kasalanan nga dulumtanan at ubangan sa Dios. Susiha ang kinabuhi mo higala. Kung ang imong giangkon nga na ikaw sa grasya, tinuod bagayod ka na nga grasya. You see, wala kita maluwas pinaagi sa maayong buhat. Apan ang maayong buhat, maoy ilhanan kung tinuod bagayod kita nga naluwas. Usbo na to. Wala kita maluwas pinaagi sa maayong buhat. Apan ang maayong buhat, mao ang ilhanan, mao ang sukdanan kung tinuod bagayod kita nga nakadawat sa grasya sa kaluwasan. Now, seryoso ang kamatayon. Gumikan kay pagkahuman sa kamatayon. Ana ang paghukom. Ang tanang mga tao adunay tulubagon at ubangan sa Dios. Ug human sa kamatayon mga kaigsuunan. Ug human sa kamatayon atubangon nato ang atong buhi nga Dios. Ug ibatbat sa Ginoo ang kalidad sa atong kinabuhi niining kalibutan. Now, pila ka matang sa paghukom, pila ka matang sa paghukom ang anaa, pila ka matang sa paghukom ang ipahamtang sa atong buhi nga Dios. Adunay duha lamang kamatang sa paghukom nga ipahamtang sa atong buhi nga Dios sa iyang paghukom human sa kamatayon. There are only two verdicts after death. Adunay kinabuhing dayon ang mga tinuod nga naluwas nga adunay ilhanan sa pagkabalaan sa ilang kinabuhi. Kinabuhing dayon, wala na'y kahadlok didto, wala na'y kagulaanan pa didto. Kinabuhing dayon nga adunay kalinaw. Kinabuhing dayon nga adunay pagkabalaan. Kinabuhing dayon nga hangtod sa kahangturan nangalagad sa Dios. Kinabuhing dayon nga hangtod sa kahangturan adunay kalipay. Unsay mahitabo kung adunay palahubog ug himabay? Unsay mahitabo kung adunay chismosa? Unsay mahitabo kung adunay madinumtanon? Unsay mahitabo kung adunay nagkinabuhi sa kahilayan kung pananglitan ug pasudlon sila sa Dios sa kinabuhing dayon sa bagong langit ug bagong liyuta? Unsay mahitabo kanila? Dili sila malipay didto. Walay inom nga mahitabo didto. Walay chismis nga mahitabo didto. Unya diri sa kalibutan kay di man sila ganahan mo simba. Katulgon sa simbahan. Walay gana sa pulong sa Dios. Kung Dios ang pagahisgutan, maglikay-likay, unsay mahitabo ni anang tawhana kung pananglitan pasudlon siya sa langit. Dili siya malipay didto. Ang iyang gipangita nga mga kahilayan, wala didto. Mag-ugot ang iyang kinabuhi, mag-ugot ang iyang kasing-kasing, dukaon siya didto sa langit. Apan prangka nga pagkaistorya, unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 22, ang tawo nga wala mahigugma sa Dios pagatungluhon. Buti pasabot, dili kini madala og pananglitan, gumikan kay walay pananglitan nga makasulod sa gingharian sa Dios. Ang makasulod sa gingharian sa Dios, ang mga makasasala nga ilang giila ang ilang pagkamakasasala ug dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon pinagi sa ilang mayong buhat ug ilang giila nga ang dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong igo na alang sa pagluwas kanila o giundangan na nila og salig ang ilang kaugalingon ug ilang gibalhin ang ilang pagsalig kang Kristo lamang isip bugtong Dios ug manluluwas.
ug ang kaluwasan nga gihatag sa Dios dili lamang kaluwasan gikan sa impyerno, kundi kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Daghang mga tawo nga nag-angkon nga luwas na, apan walay ebidensya sa ilang kinabuhi. So ang kaluwasan nga ilang giangkon nga naangkon na nila, dili tinuod nga kaluwasan. Kung dunay mo repair og gitar, unya dili sinaw, unya dunay gihapoy buak-buak, dili gyud ta makaingon og kang anhing boy ilang tindog kadto siya. Lahi ang kalidad. Kung dunay gapanday sa banggira unya ang kawayan dunay pay buhok-buhok nga nagtindog, dili gyud ta makaingon nga kang anhing piyo burlat to. Kung dunay gabunglay sa atong tugkaran, unya daghan pa kaayong nahabilin nga sagbot, dili gyud ta makaingon nga kang anhing ipok umandam to. Kung dunay muingon nga naluwas na kuno siya pinaagi sa grasya, pero ang kasing-kasing madinuntanon, masinahon, nahigugma sa kahilayan, nahigugma sa kasalanan, ay dili ka makaingon higala nga grasya kana ni Kristo. Kana nga grasya na disgrasya na. Mo kanay giingon sa pulong sa Dios. Adunay lamay duha ka paghukom, eternal life para sa mga tao nga tinuod nga nakadawat sa kaluwasan, ug eternal death para sa mga tao nga posible nga nag-angkon nga luwas na pero walay bunga sa kinabuhi. Walay kinabuhi. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Sumala pa ni Apostol Pablo, Ephesians chapter 2 verse 1. Ang tao nga wala pa sa Dios, dili masakiton sa iyang kalag, patay siya sa kalag. Patay. Bisan pagwalihan nimo usa ka libo nga wali, dili makadungog, gumikan kay patay. Kinahanglan siyang maborn again, kinahanglan siyang pagabanhawon sa Dios. Ug ang born again quickening power, wala ka na nagagikan sa pastor, kundi nagagikan ka na sa balaang espiritu. Ug ang tinuod nga dunay kinabuhi, mamunga. Kung imong itanom ang tungkod sa kawayan nga laya nga patay na, imong itanom sa yuta, abunuhan nimo, buuan nimo katong kawayan, imong patambukon ang yuta, bisan pag-unsaon nimo atiman pinaagi sa pulong sa Ginoo, atimanon nimo ang iyang kalag, gumikan kay pastor ka nga matinud-anon, nagatiman sa kalag, bisan pa og imong buuan og abunuhan, walay dahon, walay bunga, ngano? Patay. Apan ang sanga sa kamunggay, itanom nimo sa yuta, sanga nga buhi, dili man mabisita sa pastor kanunay, pero dili siya mangluod. Dili man nimo mabubuan tingali kanunay, pero tungod kay dunay tinuod nga kinabuhi, adunay dahon o adunay bulat. Mao kanang kinabuhi nga moresulta sa kaluwasan nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Busa atong susihon ang atong kasing-kasing mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Now, eternal death. Mahimulag kita sa tanan natong mga higala ug tanang comfort diri sa kalibutan. Mahimulag kita sa tanang paglaom gumikan kay wala nay paglaom didto sa impyerno. Mahimulag kita sa tanang enjoyment diri sa kalibutan ug mahimulag kita gikan sa presensya sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Mao nga kung masipyat kita ug susi sa atong kinabuhi niining kalibutana, ang consequence niini eternal, mga kaigsunan. We must forever suffer. Kung ikaw mamatay nga walay Kristo sa imong kinabuhi, you must remain separate from Christ forever. Mao nga seryoso kini nga pamalandong, mga kaigsunan, mga kahigalaan, ug hinaot nga nakig-istorya ang balaang espiritu sa matag usa kanato ning takna sa kagabhion. Ikaduhang punto, haduol kaayo kanato ang kamatayon. Duol gayud kaayo sa matag usa kanato ang kamatayon.
Labi na kung ga-drive ka og motor, bisan pag-unsaon nimo og amping-amping sa imong pag-drive. Kung ang imong kaatbang gadanghag sa iyang pag-drive, bisan pag-unsaon nimo og amping-amping sa imong pag-drive, kung nakaligis ka og palwa nga danlog kaayo sa nga tanan, ug natumba ka, apan nataymingan nga dunay nahulog nga pulipog sa lubi ug naigo ang imong ulo, sigurado gayod nga dili nimo malikayan ang kamatayan. Walay kasiguraduhan ang atong kinabuhi niining kalibutana. Walay bisag usa ka nato nga makasiguro nga karong Sabado buhi pa kita mga kaigsuunan. Makuratan kita kung kalit ang kamatayon. Pero in the case of Tatay Winnie, murag wala kayo mi nakurate. Labi na ni Manang nga muugoy gaduso kanamo nga manguli ni adtong Marso 6. Kay murag nakabisita na siya diri ni adtong October 2021. Og iyang nabatyagan nga mura og katapusan na lang gyud nga birthday ni tatay sa umaabot nga March 6. Iya ming gisugo, gigamit ang iyang awtoridad, isip kamagwangan. Pero wala man gyud in taon makahigayon og uli diri kay ang huna-huna nato adto sa wedding anniversary nila sa July. Gipasabot nato, I'm so disappointed with you. Ug nasabta nato. Gumikan kay taas og paminsar, nabatyagan na nga mura og katapusang birthday na lang gyud ito. Og katapusan na lang gyud nga birthday. Muna nga gisumbong nako sa dean to nga pangitabo. Miingon ang dean namo sa college. Nagtudlo ko sa Cavite State University. Miingon ang dean nga nag-leave na lang unta ka sir. Na usawan magipod nga wa magipod nato masayre nga muuda itoy nahitabo. Nganong wala magipod ka ga-file og leave? So napuno kayo ang atong schedule sa class observation. Obserbahan ang mga maestra nga ginsakupan nimo. Imong i-rate do na kay giapas-apas nga mga schedule. Do na pa kay giapas-apas nga mga exam. Basta ingon ana man good sir, unya mga tigulang na ang imong ginikanan. Masabtan man na nato. Now, ang reaction po ni Jeremiah in taon, kung nasayod lang ko nga ang Cavite State University, halapad di ay ang salabutan mahituod ni ana, nag-leave na lang po kung tata. Pero the point is, wala kita masayod. Wala kita masayod in the case of Tatay Winnie. Wala po ta masayod in the case of our own life. Haduol kaayo kanato ang kamatayon, mga kaigsuunan. Adunay mga tao nga ang ilang pagtanaw sa kamatayon tuwa pa sa layong barangay, pila pa ka kilometro. Pero imagination lang na. Imagination lang na. Dili tinuod nga ang kamatayon halayo kanato. Kung atong basahon ang Job kapitulo 9 bersikulo 25 hangtod sa 27, ang kamatayon kanunay nagukod kanato. Si anhing Tio Longfilo, moreklamo ang iyang mga pasahero nga kusog kay mo padagan og pidika ba? Mulupad ko ng espiritu sa mga pasahero. Ay hapon pa kusog og padagan kay makabuhion ta nimo. Ay dili kay ang disgrasya gagukod man nato. Muna nga kinahanglang paspas tang mupadagan para dili ta maapsan sa disgrasya. Unya kay naapsan man sa tanang anak ni Petronilo hangad siya may pinakaunang namatay. Paspas tuod mo padagan og motor para dili kuno maapsan og disgrasya. Nya kinaapsan man. Dili pinagi sa pag-drive. Kay basin og paspas gud siya mo drive, di siya maapsan sa disgrasya kuno hay. Pero pinaagi sa balatian. Nakalimot ang mga tawo nga haduol kayo kanato ang kamatayon. Ilang gibutang ang kamatayon, pila ka kilometro pa ang gilayon gikan kanila, pero hinanggaw na mga kaigsuunan. Gumikan kay ang kamatayon, haduol kayo sa matag usa kanato. O gumikan kay halayo pa ang kamatayon, ang gibuhat sa kadaghanan, wala nila gipangandaman ang kamatayon. Moingon sila nga, dugay pa na, ay hara kumuduol sa Ginoo kung hapit na kung mamatay. So ilang mantiniran ang Ginoo. Og panerbisyo nga ang ilang lawas gabako na kay dili na makatindog
luya na kaiso nga tanan. Doon na gayo da sila'y hunahuna nga ilang mantiniran ang Dios. Nga ang giingon sa Biblia, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ikaw. Apan daghang nagplano nga muduol sa Ginoo alas 11, pero gikuha sa Dios alas 10:30. Gumikan kay ang mga tao ilang gibutang ang kamatayon, pila ka kilometro ang gilayon gikan kanila, ila kining gikalimtan ug wala sila nangandam. Kasagaran sa mga tao ni ining kalibutan na wala gayud nangandam. But that is foolishness. Kay wala may mo mangandoy nga mo biyahe padulong og Bagyo magbakasyon nga walay pagpangandam nga ginahimo. Kining among pagbiyahe diri sa Mindanao, diri sa Unidos, wala gini pagpangandam ba? Gumikan kay kalit-kalit man kini. Pero dunay pagpangandam in a sense, gumikan kay panalangin sa Ginoo nga nabulag kita gikan sa ginikanan as early as high school, nag-independyente, nag-budget sa kaugalingong kwarta, hangtod nga nakahuman og college, hangtod nga naminyo, dunay skill sa pag-budget nga na-develop. Ug usa sa skill sa pag-budget nga na-develop mao ang pagtigom ug mao ang paglikay sa bisag unsa nga galastuhon nga wala planuhin. Mao nga sa grasya sa Ginoo madawat nato ang atong 13th month November. Di ba November madawat ang 13th month. Mahurot kana mga Marso na going April. Gumikan kay adunay katakos sa pag-budget nga na-develop out of how many years of living independent and alone without parents by my side. And I had to budget whatever amount that I could in order to survive in 1 month. Ang allowance nato ni adtong high school pata 350 pesos usa ka bulan. Gumikan kay gikan kadto sa Project Compassion International. 125 pesos ni adto abang sa balay ni Dami Labad. Kay gapuyo kita sa iyang balay. 125 pesos. And the rest, we had to budget. 350 minus 125. Sa grasya sa Ginoo, nakasurvive. Now, daghang mga tao nga wala mangandam alang sa kamatayon. Pero, that is foolishness. That is foolishness. Ang kasing-kasing sa tao puno sa pagkadautan ug ilang giisip nga ang paghunahuna mahitungod sa kamatayon alang lamang kana sa mga tawo nga hapit na sa borderline. Mo nga kun dunay batan-on nga gikuha sa Ginoo makuratan ang tanan. Pero dili na kita kinahanglang makuratan kung dunay mupanaw. Gumikan kay ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, be ready. Pangandam kamo. Pangandam kamo. According to Psalm chapter 90 verse 12, ang atong pagpuyo ni ining kalibutana dinumiro. Ug dili katuigan ang dinumiro kundi ang atong mga adlaw dinumiro. Our days are numbered. Wala giingon nga our years are numbered. Wala giingon nga our months are numbered or our weeks are numbered. Kundi ang giingon, our days are numbered. Mga ang giingon ni Moses, teach us to number our days. Now, bisan pag ang kamatayon, haduol kaayo sa matag usa. Apan, majority of the people in this world, wala naminaw sa alarma sa kamatayon. Murabaw kaning niyang cellphone nato nga atong i-alarm og alas 5:30. I-alarm nato ang cellphone og alas 5:30 sa kadlawon. Ang tanang kauban nimo sa balay nakamata sa alarm, ikaw nga nag-alarm og alas 5:30 wala ka mata. Ingon ana ang treatment sa majority of the people mahitungod sa kamatayon. Adunay pipila nga naminaw sa alarma sa kamatayon, but the majority wala naminaw, gibaliwala ang tunog sa alarma sa kamatayon. Pero higala, kung nakahinuklog kita karon nga ang kamatayon haduol di ay kaayo kanato unsa may response sa atong kasing-kasing.
Ay dili nato tinguhaon ang mga kahilayan ni ining kalibutana. Dili nato tinguhaon ang mga butang nga dulumtanan at ubangan sa Dios. Unahon nato ang atong kalag. Unahon nato nga kita mapasiguli sa Dios. Giingon ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 5, be ye reconciled to God. But pasabot nga makiguli kita sa Dios, ang buti pasabot niini adunay pagdumot tali sa tawo ug sa Dios. Ang Dios nagdumot sa tawo gumikan kay nagkinabuhi sa kasalanan. Ug matod pa ni Pablo sa Roma 8:7, ang tawo nagdumot sa Dios. Galikay sa Dios. Gumikan kay gihigugma sa tawo ang kasalanan. Ang kinabuhi nato niining kalibutana mao lamang gayod ang bugtong tsansa nga kita mahimong andam alang sa gitawag ug kamatayon. Unang giingon sa Biblia, prepare to meet your God. Amos chapter 4 verse 12. Prepare to meet your God. We are all confronted with deadlines. Si Ate Villa, wala nakaanhi diri dayon kay grabing deadline sa DepEd ang iyang giapas-apas. Gipatabang na lang gani niya ang iyang mga anak sa pag-fill out sa deadline kay daghan kayong mga deadline nga atong ipasa. Ako man usab do na po yung mga deadline. Dunay gipangbiyaan nga deadline. Gumikan kay kinahanglan nga ug ang class observation ug ang mga thesis defense naligsan mga kaigsuunan. Daghan kay tang deadline nga gusto natong apson o kinahanglan natong atubangon. Pero adunay deadline ang atong kinabuhi niining kalibutana. Ug ayaw baliwalaa ang deadline. Kay ang gaset ni ana nga deadline ang atong Dios. As it is appointed for man to die once, and after that to face judgment. Adunay paghukom sa umaabot. Unsaon man ato nga makaikyas kita sa paghukom? Matod pa sa Revelations chapter 20, buklaton ang libro sa atong kinabuhi. Basahon sa Ginoo ang atong kinabuhi ug ang basihan ang balaod sa Dios. Ayaw pamakak, mga bakakon kita. Ayaw pagpangabit. Ang atong kasing-kasing ug hunahuna puno sa kaulag mga kaigsuunan. Ayaw kasina, ikapulo nga sugo, ang atong kasing-kasing puno sa kasina. Buklaton kana sa Dios. Ang atong problema do na tay bad record. Ug ang problema nato, dili nato mapapas ang atong bad record. O gawas pa, dili lang bad record ang aduna kita atubangan sa Dios. Aduna usab kitay kasing-kasing nga dautan, nga galikay-likay sa Dios. Gabaliwala sa Dios. Dili nato mabag-o ang atong kasing-kasing. Ang wala na higugma sa Dios pagatong lohon 1 Corinthians 16:22. Unsaon man pagsulbad sa atong problema sa bad record nga kung ablihan sa Ginoo ang libro sa atong kinabuhi, dili siya musimangot, dili siya mapungot, kun dili malipay siya kay limpyo ang atong record. Unsaon man nato pag-erase sa atong bad record. Now, that's the problem. But the good news is that Jesus Christ came in order to solve the problem that we cannot solve. The law demands perfect obedience and we can never do that. Dili nato kana mahimo. Gisunod ni Kristo ang balaod sa Dios perfectly on behalf of sinners like us. Ug ang giingon sa Biblia, ang bayad sa sala kamatayon. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay pagpapas sa sala, praise be unto God. Giula ni Kristo ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo aron ang tanang mutuo kaniya mapapas ang sala, past, present, and future. We have a problem of bad record and bad heart, but Jesus Christ solved the problem that we cannot solve. Now, unsaon man mga kaigsuunan, mga kaigalaan nga madawat nimo ang grasya sa kaluwasan. Madawat nimo ang grasya pinaagi sa pagtuo. For by grace you have been saved through faith. Pagtuo lamang. Pagtuo sa atong pagkabuutan, no? Undangan nato og tuo ug salig ang atong kaugalingon. Ibalhin nato ang atong pagsalig kang Kristo nga ang iyang gibuhat didto sa cross sa Kalbaryo. Igo na.
ang iyang dugo ug pagkamatarong igo na isip pagpapas ug kabayaran sa tanan natong kasalanan. Ug ang tanang mutuog musalig kaniya dili gayud malaglag kundili dunay kinabuhing walay katapusan. Now, ayaw naglangan-langana higala. Tawag sa Ginoo alang sa kaluwasan. Og ihatag niya kanimo ang kaluwasan. Kaluwasan dili lamang sa impyerno kundi kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Ug ang tinuod nga kaluwasan dunay kalidad, dunay quality, dunay trademark. Ug ang kalidad sa tinuod nga kaluwasan pagkabalaan sa kinabuhi. Bunga sa pagkabalaan. Mao nga kung ang imong kaluwasan nga imong giangkon, nga imong naangkon na, pero walay bunga sa pagkabalaan. Huna-hunaa ka na og utro. Call upon the name of the Lord Jesus Christ right now and ask Him to give you true salvation. True salvation that is evidenced by holiness. And the good news is that ang saad sa Ginoo, ang bisan kinsa, si bisan kinsa nga mudangop kaniya, dili gayud niya isalikway. Bisan pag naa ikaw sa imong lingkuranan karon, kung ikaw mutawag sa ngalan sa Ginoo alang sa tinuod nga kaluwasan, dili kaniya isalikway. Just come to Jesus Christ right now. Repent of your sin and believe in Him. For by grace you have been saved through faith. Believe in Him. And you will not perish, but you will have eternal life. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna sa kagabhion ug among gipangayo ang bunga niini. Among gipangayo o Dios nga ang kinatibuk ang hulagway sa kaluwasan nasabtan sa matag-usa. Kaluwasan kini nga holistic. Kaluwasan kini nga nagbunga og tinuod nga pagkabalaan. Kaluwasan kini nga nagbunga og bag-ong kasing-kasing. Dili kini kaluwasan nga ang bunga murag gihapon og kalibutanon nga kinabuhi. Kinabuhi sa kahilayan, kinabuhi sa kasina, kinabuhi sa pagdumot. Tabangi kami o Dios. Ug among gipangayo nga gamiton nimo ang mga services sa matag gabi, ang mga sulugoon nimo nga imong pagagamiton nga mutindog niini nga pulpito aron sa pagbatbat sa ebanghelyo, hinaot nga imong ihatag kanilang pagdihog aron ang makadungog nga wala pa makadawat sa grasya sa kaluwasan, tinuod gayud nga makadawat o Dios. Ug katong nagtuo nga luwas na apan ang kinabuhi sukwahi sa bunga sa kaluwasan nga tinuuray nga gipadayag sa Biblia, mahigmata ug mudangop kanimo ug makadawat sa tinuod nga kaluwasan. This we pray in Jesus' name. Amen.